Gipanghubak gid mi nga ninong, gipangsakitan gid mi. TV na magin siguro ni siya, guys. Si Ma'am Nelma gilabadan sa ulo. Ako naglain akong gibati, si Mary Rose gihubak, si Ma'am Russell gihubak sa ang gawas sa mo ani kung magpakuan ni TV. Ubakira mi no. Okay. So, ingon si Ma'am Nelma, katong nagtuob siya og balhibo sa karniro kay wala gihapon nawala ang sakit sa iyang ulo. So, mao to, nagsuggest si Ma'am Razel nga iha ko ng brother nga si Pastor Eric kay naa ko noy karniro. So, nakauna-una mi nga dili man mi maayo sa balhibo. Pastor Eric, basig di ay, tagalin nimo og isa ka mo karniro. Og amo na lang tong litsunon, among kitkiton o para mauli ang tanan. Paniguro nga ra og ginawa Mary Rose kay way palabot ang sweldo. O maora to siya no, Pastor. Maloy taon ka. Shout out Pastor Eric Nogas, maloy ka tagay mi og karnero. Bye. Ay kag mapalahi kami san karnero. Kita man ang mapalahi karnero. Maora to.